kitang tanan, nagkinanglan sa giya nga langit nun, nagkinanglan ta sa pahimangno nga gikan sa Dios. O kini mga igsoon, importante kayo sa tuntagstag sa kamakinabuhi aron nga tungod niini matag adlaw dunay giya atong kinabuhi ug tungod ana makalikay ta sa angay nga likayan ug ang atong mabuhat maogayod ang mga buhat diin Cebu uuyon sa kabubuton sa Dios. Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsoon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation Ministries. Dalay ko nang atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Biyernes, pitsa 24, niining bulan sa Mayo. Og kini na usab ang inyong alagad sa kahanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madungog ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hantod sa Sabado, o kada alas 4:30 sa buntag, kada adlaw Domingo, sa DXUM 819 Davao. Madung ako kada alas 3 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, o adunay replay kada alas 3:30 sa buntag. Sa Bantay Radyo Bugo City, Cebu, o Bantay Radyo Giholngan Negros Oriental. Madung ako kada alas 5 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kada alas 4 sa buntag, Lunes hantod sa Sabado o kada alas 4:30 sa buntag kada Domingo o sa DYAA Perigio Sagay. Madungog ako kada alas 4:30 sa buntag Lunes hantod sa Domingo o sa atong YouTube channel nga Prince Lark. Madungog ako kada adlaw sa bisan unsang oras sa tibuok kalibutan. O karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan na Tao Ko. Dala o kapangkagan, giati man ko sa kung ginikanan o bansa tabang sa kahitasan. Imo ko nga gitabangan, bisan ako dili angayan, gitagbo mo ang panginahanglan. Og imo ko ipanalipdan. O sa daigon ko ikaw, pasalamatan ko ikaw, O Diyos, kay maayo ka, maayo ka, maayo ka, kaayo ko nga di pasaylo sa tanan ko nga kasalanan. Ang bulingon ko nga kasing-kasing, imo gayod nga gihugasan. O sa daigon ko ikaw,
Salamatan ko ikaw, O Diyos, kay maayo ka, maayo ka, maayo ka, kaayo kinoon. Gitanyag mo ang kaluwasan sa tibuok nga kalibutan, kay gusto ka nga kami di silutan o makaangkon sa kasiguruhan. Usadayikon ko ikaw, pasalamatan ko ikaw, O Diyos, kay maayo ka, maayo ka, maayo ka, kaayo Ginoo. Musadayikon ko ikaw, pasalamatan ko ikaw, O Diyos, kay maayo ka, maayo ka, maayo ka, kaayo Ginoo. Kay maayo ka, maayo ka, maayo ka, kaayo Ginoo. Kay maayo ka, maayo ka, maayo ka, kaayo Natao ko, nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. Ug karon tugot tinausab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulong ug alanaw sab ni ato mensahe nga ato makita sa basahon sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 12 hangtod na sa bersikulo 16 nagingon din eh. Paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo ug makadawat sa ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kay gitawag ka man sa Dios alang sa moong kinabuhi sa pagsugid mo sa imong pagtuo at tubangan sa daghang mga saksi. At tubangan sa Dios nga mo'y naghatag o kinabuhi sa tanan ug at tubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuuran at tubangan ni Poncio Pilato. Gisugo ko ikaw pagtuman sa tanan nga gipabuhat kanimo ug matnguni nga dili kini kabulingan ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagpadayag himuon sa Dios sa hustong panahon. Ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari ug Ginoo sa mga Ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pa gayoy nakakita kaniya ug wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahom. Amen. Mao kini ang ato mensahe kon balanong pulong nining takna o kini sumpay kagahapon o kini giuluhan mga pahimangno. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. O amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan, aniya no sab kami nining sayo nga kabuntagon, amo no sab kang nga gipasidunggan og amo kang gipasalamatan nining lain no sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, aniya na usab kami, migahin na usab og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong di na mo nakaplagan dinhi sa basahon sa unang Timoteo. Ablihin na usab, O Dios, sa amo makasing-kasing karon. Andama kini, nga mahimo na usab nga kapungsan ining amo mga pulong aron nga kaming tanan, padayon gayod nga magakalipay, dunay kadasig diya sa pag-alagad kanimo og padayon nga magkinabuhi kanunay sumala sa imong mahal nga kabubuton. Dalaygon kamahan sa walay katapusan. Salamat sa magkamaayo. Sa ngala ni Ginoong Jesucristo, ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karon makigsuonan kini sumpay kagahapon o kini giuluhan mga pahimangno. Mga igsoon ato na sayran nga ingon nga si Pablo mao ang nagatudlo o nagmatuto ni Timoteo. Iya gayong katungod ang pagpahimangno ngadto kang Timoteo labi na kay si Timoteo batan-on pa man. Sama sa mga ginikanan, nga ang mga ginikanan mo'y adunay katungod nga magpahinomdom sa ilang mga anak, magpahimangno sa ilang mga anak
bisang pag ilang mga anak duna na'y mga tagsa-tagsa kapamilya, aron nga tungod niya na ang ilang mga anak adunay giya gikan sa mga ginikanan. Ingon ni ana ang gibuhat ni Apostol Pablo mga igsoon. Ingon nga siya mao'y nagmatuto ni Timoteo diha sa espirituhanong pag-alagad, mao kana nga iyag yung kanunay nga gipahimangnuan, gipahinumduman ang iyang kauban nga si Timoteo, labi na kay si Timoteo kulang pag mga kasinatian kay batan-on pa man. Kaya mga batan-on mga igsoon, kulang pa ka nagkasinatian. Dili sama sa mga hamtong na, sa mga edad-edara na, sa mga guwang na nga daghan na kay mga kasinatian sa kinabuhi. Mao na nga nagkinanglan nga ang mga batan-on pahinumduman, pahimangnuan sa mga hamtong na. Pero sa gikingon ko na kagahapon nga bisan pa ang mga edad-edara na o mga guwang na nga mga tao nagkinanglan dai gihapon sa pagpahimangno. Nganuman kay ang huna-huna sa tao magpabilin dai nga batan-on. Sa ato pa ang pulong sa Dios mga igsoon alang gyud sa tanan. Di lang kay sa mga batan-on kundili ngadto usab sa mga tigulang na. Pero dunay uban nga mga tao mga igsoon nga ang pulong sa Dios ilang isalikway. Maingon ang tigulang na ayaw lang migwalihi kay daghan mi kasinatian sa kinabuhi. Ang mga batan-on ay walihi kay nagkinanglan na sila pulong sa Ginoo. Pero kami kay tigulang na wa nami nagkinanglan ana. Ang mga batan-on pod kung may walihan maingon nga dito ramos matiguwang magwali, kihapit na to sila mo panaw para maandam ilang kinabuhi. Kami taas pang among kinabuhi dinis kalibutan, kay kung sa adlaw pa mo pa'y pagsidlak sa among kinabuhi. Ang mga gulang na ang ilang kinabuhi, hapit na mo salop. Moni isulti sa uban mga igsoon. Ug masulti ka na sa tao mga igsoon kung siya walay gana nga maminaw sa pulong sa Dios. Dili siya gustog paymangnuan, di siya gustong mabadlong, kay gusto pa siya nga magpaulipon sa gahom sa sala. Pero kung ang tao doon na naigugma ngadto sa Dios, nan, bisang pag idara na ka o ka bisang pag batanon pa ka, ganahan gyud kang maminaw sa pulong sa Dios nganuman alang kanimo, importante kaayo ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi kay kini espirituhanon man nga atong kalanon. Ngani akong gikalipay dako nga daghan ang naminaw sa tong programa sa bisan diin nga dapit dinhi sa Pilipinas. Salamat sa Ginoo nga daghan ang makatauhan nga gustong mapahinumduman sa pulong sa Dios. Daghan ang makatauhan nga gusto nga pahimangnuan. Ug akong gikalipay nga bisan ang ato makaigsoonan nga mga edad-edara na, mga gulang na, nga ilang gikalipay ang pag-apil nining ato nga mga pag-alagad sa Ginoo. Nagapasabot ka na nga bisan sila idara na apan wala nila gisalikway ang pahimangno nga espirituhanon kundili kinikanunay nilang gidawat sa ilang kinabuhi. Ngani matod pa sa tumakigsunan nga tigpaminawan sa atong programa dinhi sa radyo nga kun usahay dili sila makapaminaw sa atong programa dinhi sa radyo, maguol sila. Labi na kung makasayo silag mata, dayon makabalik sa pagtulog, unya pagmata nilag balik na humana atong programa, maguol sila. Nganuman ka na mga igsoon, nga mubati migugkag kamingaw sa mga pagtulunan nga langit nun, tungod ka na kay kitang tanan, nagkinanglan sa giya nga langit nun, nagkinanglan ta sa pahimangno nga gikan sa Dios. O kini mga igsoon, importante kayo sa atong tagstag sa kamakinabuhi, aron nga tungod niini matag adlaw dunay giya atong kinabuhi ug tungod ana makalikay ta sa angay nga likayan ug ang atong mabuhat maogayod ang mga buhat diin sibo uuyon sa kabubuton sa Dios. Ug ingon man sa atong makigsoonan nga tigpaminawan sa atong YouTube channel nga Prince Lark ug sa akong Facebook account, daghan usab kaninyo nga giganahan na nga maminaw sa atong programa. Ang uban maguol kung dili ko maka-upload og wali sa Facebook og ingon man sa YouTube. Og nindot unta mga igsoon ngang ato mga wali sa social media nga kini inyo usab nga i-share, inyong ipaambit sa uban. Aron nga mas daghan pagyod ang atong mapahimangnuan, mapahinumduman sa pulong sa Dios. Aron nga tungod niini sila usab makadesisyon sa pagpangalagad sa Dios nga tinud-anay diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi uban sa ilang pamilya. Kay kini atong pagpaambit sa pulong sa Dios dinhi sa radyo, dili man kini ngalan sa pundok o reliyon, kundili pagpaambit sa pulong sa Dios aron nga mahimong andam kanunay ang atong tagsa-tagsa kakinabuhi sa pag-abot unya sa hukom sa Dios. Nanita ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 12 hantod na sa bersikulo 16 matod pa.
paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo o makadawat sa ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kay gitawag ka man sa Dios alang sa mong kinabuhi sa pagsugid mo sa imong pagtuo at tubangan sa daghang mga saksi. Mga igsoon dinhi sa versikulo 12, giawhag ni Apostol Pablo ngadto kan Timoteo nga kinanglan si Timoteo maningkamot kutob siya mahimo nga makadaog gayud siya sa bugno sa pagtuo. Nganuman kay kini di mag-alagad ta mga igsoon mura day ta niinig nakigbugno. O kinsa may atong kaaway niini, kinsa may atong kontra niini nga mong pagpakigbugno. Ang atong kontra niini mga igsoon mao ang mga buhat nga mga dili mga maayo sama sa mga panintal o mga pagpanglingla sa yawa. Sa diha nga ato nang mabalibaran, sa diha nga ato na malikayan, nansama ka na nga midaog ta sa mong bugno sa pagtuo. Pero kung nadala ka sa mong buhat nga dili maayo sama na nga napildi ka, busa kinanglan nga sa tanang panahon, ang taong Kristohanon kanunay gayod magmadaogon o aron mo daog ka, nagkinanglan ka nga dunay mo pahimangno o dunay mo pahinomdom sa imong kinabuhi sa matag adlaw. Ngani bisan ang usa ka banggiitan nga boksingero, bisan ang usa ka champion nga boksingero, nagkinanglan gayud siya magpahinomdom kaniya sa matag round, kinanglan dunay mo sulti kaniya nga mo nay imong buhaton aron nga mo daog ka. Kinanglan ko ng imong kontra paspas kayog sinumbagan, kinanglan mo atras-atras ka. Kinanglan nga imo ng likilikayan. O niya sa diya nga imo makita nga doon na binta o sa pagkamuatake. Muna isulti mga igsoon sa Osaka Coach. Kundili ito paminawon sa Osaka Boksingero, ang isulti sa Coach, may posibilidad nga mapildi ang maong champion tungod kay wala man niya paminawa ang pahimangno. Bisan sa dula nga basketball mga igsoon, ang coach ni Ana mo'y angay paminawan sa mga magdudula. Kay siya mo'y nasayod sa pamaagi o taktika sa kontra. Mao kana nga ang buhaton sa coach, muhimo usab siyag laing pamaagi aron paguba sa mapamaagi sa kontra aron nga tungod ni Ana ang ilang nga team maugayod ang magmadaugon. Ingon ni Ana usab mga igsoon diha sa tong pag-alagad sa tong buhi nga Dios nga kinahanglan maminaw ta kanunay sa mabalanong pulong sa Dios aron nga tungod niini magmadaugon ta. Matod pa mga igsoon din sa versikulo 12, paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo o makadawat sa ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Dinhi mga igsoon giisgutan nga dunay ganti kadto mga tao nga mudaog diha sa ilang pagtuo o sa ilang pag-alagad sa Dios. Ang ganti kinabuhi nga walay katapusan. Kung maghisgutan ining kinabuhing walay katapusan, kitang tanan nangandoy niini. Ngani ang tao kung dunay sakit, magpatambal gid siya. Gusto siya nga maayo pa ang iyang panglawas, kay gusto niya nga iyang kinabuhi malugwayan pa niining kalibutan. Pero ang tinuod mga igsoon, ang kinabuhi sa tao din sa kalibutan, aduna ragyoy kinutuban. Di nakabot og 100 ang edad sa tao. Maglisod na gani tarog abot sa 80. Nganuman kay niya nata niining panahon nga daghan na kayong mga kemikal nga gisagol sa mga pagkaon. O niya natanin ang panahon nga ang atong hangin polluted na kayo. Hugaw na kayo ang atong hangin tungod sa mga aso sa masakyanan o sa mga pabrika. O usa-usab sa mga hinungdan nga makapamubo sa kinabuhi sa tao, mausab ang polluted nga huna-huna. Ambot pasabot katong hugaw huna-huna, makapamubo kato sa kinabuhi. Nga naman, kung maghuna-huna ka kanunay hugaw, nan matugyan kagayod nga to sa kadautan. Tungod kay ang huna-huna nga hugaw mga igsoon, mauman ang huna-huna nga mga dili maayo ug wala kana kay mut isa Dios. Ug ang lain pa nga makapamubo sa kinabuhi sa tao mga igsoon, mao ang mga bisyo ug ingon man ang pag-abusar sa lawas. Tungod niini mga igsoon kay nasayod man ta nga ang kinabuhi nato mga tao dinhi sa kalibutan, dili diay taas, dili sama sa una nga ang ilang edad moabot og tag 900 kapin. Dayon gikan ni Noe ang edad sa tao moabot na lang og 120. Dayon karon ang atong edad maglisod nag 80. Tungod niini mga igsoon kitang tanan nangandoy gyud nining gitawag kinabuhi nga walay katapusan. Og maangkon lamang kini sa tao mga igsoon kun ikaw mudaog sa imong pagtuo. Mudaog ka sa imong pag-alakad. Kay matod pa kini ganti sa Dios ni atong mga tao nga magmadaogon sa pag-alakad. Atong balikong pagbasa ang unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 12, paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo
o makadawat sa ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Klaro kaayo mga isoon nga ang ganti ni adto mga tao nga mudaog sa pagtuo, mudaog sa pag-alagad, mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Busa himua kanunay igsoon nga ikaw magmadaogon, likayi ang mga bisyo, likayi ang sala, kay niining pagiha magmadaogon ka. Mao ni ang atong gitawag espirituhanon nga pagpakigbisog. Ikaw, ako, kitang tanan kinahanglan nga maningkamot niini nga mudaog gayod niining atong pag-alagad sa Ginoo. Atong padayon og basa ang bersikulo 12 matud pa. Kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa pagsugid mo sa imong pagtuo at tubangan sa daghang mga saksi. Dinhi mga ison gisgutan ni Apostol Pablo nga angay gayod nga magmadaogon si Timoteo kay gitawag man siya sa Dios alang sa maong buluhaton pinaagi sa iyang pagsugid sa iyang pagtuo at tubangan sa mga saksi. Og dili lang mga ison ang mga nagapagamit sa Ginoo nagawali sa pulong sa Dios sama ni Timoteo sama nilang Pablo mao ang kinanglan magmadaogon diha sa pag-alagad. Kundili kitang tanan kinanglan magmadaogon mga igsoon. Ug kita mahimong magmadaogon mga igsoon sa diha nga kun matumba ka mubangon ka ug unya maningkamot nga dili na matumba pag-usab ngadto sa lapok sa sala. Ug aron nga makabarog kita nga ligon niini nga mong pag-alagad, dangup kanunay ngadto sa Dios sa mapag-ampo aron nga kanunay kahatagan sa Dios sa espirituhanong kusog. Ug ang usa-usab nga makahatag natong espirituhanong kusog mao ang iyang pulong nga mubusog kanunay sa atong mga kasing-kasing. Ug maato na sab kining padayonon og karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong ganyan tanan sa pagpangluhod atong piyungon nga tumamata. Neton dunay balatian ni hika pangimong kamot sa radyo. Neton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong pablisingan andaman. Kay maghimo na usab ako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan. Sa diyutayng hikap mo Ginoo og sinatia, si Ginoo Jesu Kristo ang atong mananambal kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, mosolbad sa mga problema, magtagbo sa tanang painanglan og magatubag niini nga maong pag-ampo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langitnon Dios nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga ikaw kanunay nagapahinomdom kanamo. Dili lamang sa mga tigulang kundili lakip na usab sa mga batan-on. Tungod kay ang kada usa nagkinanglan sa giya aron nga kami makaangkon sa kasiguruhan o kami makapanunod sa gingharian sa langit. O Dios pasayloa kami sa tanan namong mga sala sa pulong sa una-unag sa buhat. Ugasya mo makasing-kasing, ug himo akining putli sa imong atubangan. Ug panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom. Iiway sa tanan dagway sa makadautan. Ug solbara o Dios ang among mga problema. Ug bubuy kami o Dios sa imong mga panalangin, labi na sa makatauhan nga malipayon ug kinasing-kasing nga naghatod sa ilay kapulog mga halad. Ug ang pinga ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni o Dios ang ilang mga pagpaningkamot. Ug ayuha ang nag-antos sa cancer, goiter, ulcer, high blood, diabetes, arthritis, leukemia, sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, sa kidney, sa tinai, patol, tumor sa utok, buta, bungol, bakol, amang, piang, sanla, lulid, stroke, mga giyawaan, dengue, malaria, prostate UTI. Mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapa sa tiil, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamanan nga ngalan ni Ginoo Kristo akong giabog og ginginlan. Ama datang espiritu masakit o mabalantian, gula kamo pahawa sa ngalan ni Ginoo Kristo. O Dios milagruhi ang kada usa maluoy ka. Og bag-uha sa ingpit imo makatawhan. Og himuo ang tibok pamilya magiusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw amaong panimalay. Ihatag usab ang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kina o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrihon. Magamos ang giampo ang kaluwasan sa daghang pamakatauhan, gikan sa silangan, kasadpan, amyanan, ingon man sa bagatan. O kaloy o Dios ang tanang ipablisingan sa mga makatauhan ng tanan mahimo gayod ng milagroso o ipiktibo silang paggamit niin. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisinag, uban pa. O gitugot-usab nga sa matag-adlaw o gabi.
labi na nining adlaw nga Biyernes. Ngang imong langiton tabang kaloy grasya pagpanalipur pagpanalangin amon usab nga maambitan sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Ugmang adlawa, Mayo 25, adlong Sabado. Ang ato ngamong schedule anha pagaymoon sa City Plaza sa Toledo City, alas 9 sa buntag. Pagkalas 11 anha sa May Acacia at bang sa simbahan sa Aluginsan, Cebu. Ug amo anha diha mao si Brad Janito Flores. Ug sa Mayo 25 gihapon ang atong schedule anha pagaymoon sa Children's Park, alas City sa buntag, dool sa City Plaza sa Tangub City. Pagkalas 10 anha sa City Plaza sa Pagadian City o Plaza Los at bang sa Taklobo. Pagkalas 12 sa Udto anha sa Municipal Plaza sa Molavi sa Buanga del Sur. Pagkaalauna sa hapon anha sa Municipal Plaza sa Mahayag sa Buanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon anha sa Residensya ni Rogelio o Rosalie Apas sa Lagdik UBT Josepina sa Buanga del Sur. Og akong paningkamutan nga ako ang muanha ni ini nga mong schedule sa Tanggob, Pagadian, Molavi, Mahayag ug Josefina. Og kung naapunta kita'y sakyanan sama sa auto nga ato madrayban dihang dapita sa Davao Region, ingon man sa Visayas, pwede na unta ako nga mobiyahe. Pero kay wa man tay sakyanan nga auto diha sa Davao ug sa Cebu, mao na nga dili usa ko mo schedule diha sa inyong madapit. Kay dili pa ko pwede mo drive og motor og dili po ko pwede nga moalas sa ugbugat kay bugat man ni akong bag. Pero kung mabalik na kumplito gyud ang akong kusog alang sa akong tiil, mabalik na ko sa akong pag-schedule sa inyo nga mga dapit. Mayo 26, adlaw Domingo, anha sa Children's Park sa Canlaon City dool sa merkado. Og amo anha diha mo si Nanay Carmen Pabli. Hunyo 1 sa Tubod, Lanao del Norte. Hunyo 5 sa Toril Magsaysay Park, Davao City o Kalinan, Davao City. Hunyo 6 sa Astorga, Santa Cruz. Digo City o Gihing, Hagunoy. Hunyo 7 sa Panabo City. Hunyo 8 sa Compostela, Nabunturan o Santo Tomas. Hunyo 9 sa New Corellia, Tagum o Lupon. Hunyo 12 sa Pentagon, Escalante. Crossing San Isidro o Lipaton, Calatrava. Hunyo 13 sa Ito, Matalom o Hindang, Liti. Hunyo 14 sa Ormoc, Binabay og sa Palompon, Liti. Hunyo 15 sa Lampuyang, Piubi Corpus. Patag Dumurog, Katayangan, Masbati og Sentro, Placer, Masbati. Hunyo 16 sa Kawayan, Masbati, Puro, Placer og Tadloy, Luna, Placer. Hunyo 17 sa Dao, Tagbilaran, City, Bohol og uban pang mga dapit. Og alang ni atong gusto mo tabang ninimbulhatuna, text lang sa cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. O sa di pa ka mo padala sa imong tabang text, daan ka na ko arong imo makuha ang spelling sa akong ngalan. O humanimog padala i-text ka na ko ang kompletong detalye, ang ngalan sa nagpadala, ang control number o ang kantidad, arong nga ako giyong madawat ang imong ipadala nga tabang. Og nining atong mga schedule, mga igsoon, inyo makuha ang atong lana sa olibo, ang atong haplas nga halang og ang atong lana nga para pabaga sa buhok. O kini inyo makuha uban sa donasyon. Ang atong lana para sa buhok dunay tag 100, dunay po tag 200, ang dako 200 og ang gamay 100. Og ang atong haplas nga halang maayo kini alang ni atong adunay panuhot, panakit sa hawak, likod, tiyan, mga pamaol og piang. Og bisag dili na nimo hiloton ang panakit sa kalawasan, dali ra makuha ang maong panakit. Pero mas dali kung imong hiloton gamiton ang atong haplas. Og kining akong pagwali dinhi sa radyo, inyo sa madungog sa atong YouTube channel nga Prince Lark og sa akong Facebook account. Og hanto na sab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong So Kristo, ang gugma sa Dios. Og away pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu mana kanunay kanatong tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Diyos,
sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan. Ang gugma mo, Dios, di matupngan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo. Kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pag manggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang kinuong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.